Verse 16, nga pahimuslan ang higayon kay ang adlaw dautan. Verse 17, busa dili kamo magpakabuang, kung dili sabton ninyo kung unsa ang kabubuton sa Ginoo. Verse 18, og dili kamo maghubog-hubog sa bino, kay diha niana adunay kangilad, kung dili himua nga mapuno kamo sa Espiritu. And verse 19, nga magsinultihay kamo sa mga salmo, og mag-awit, og mga alawitong espirituhanon, mag-awit, mag-aambahan, nga dinuyugan sa inyong kasing-kasing ngadto sa Dios. O Dios, talaykon ka na mahal sa walay katapusan, Ginoo ni mga orasa. Hallelujah, kun kami sa imong Espiritu Santo. We need your Holy Spirit to be filled in this place, O God. Thank you sa imong mga pulong. Hallelujah, dahil ko nato atong buhay nga Dios. Come on, worship the name of the Lord Jesus. Revival, matun pagikan ta sa pagka-nothing, mga igsoon. But we serve God. Hallelujah. Buong pasabot gikan sa ente. Gusto nato nga punon ta sa Dios niining mga orasa. Makalingkod mo mga igsoon sa makadiyot. Gusto nato mga igsoon na masabtan ang katuyuan sa Dios niining mga igsoon. Hallelujah. Usa ka magwawali. Praise God. Nagawali siya sa usa ka story mga igsoon. Amatod pa niya, gitawag niya ang mga katawhan, kay doon na sila meeting nga pagahimuon. O sa diha ang mga katawan nagtambong, lahi-lahi mga professionals, mga skilado nga mga tao, mga ginatawag nga mga arangan nga mga tao, mga dato. Praise God, grabe ang mga kagtangan, daghag na human sa kinabuhi. O miingon mga igsoon ang MC, karon ang atong speaker, ang atong gobernador, ingon ang mga katawhan. Praise God, nganong kadaghan-daghang tao kana ba jud atong gobernador nga wa manay alam. Apan ingon ang MC, niabot na ang atong speaker niining atong meeting, ato siyang welcome sa pagpalakpak sa atong mga gamot. Suko paminawon mga igsoon, wa jay na malakpak bisag isa. Isa ka mga igsoon ang gobernador. Gi-invite nilang speaker o mingon silang taliwala, I came from home. And now I'm here in front of you. You are a teacher. I am not. Ingon pa niya, you are a doctor, but I am not. You are a skilled man, but I am not. You are an athletics man, but I am not. Sabi niya mga kapatid, as long as I am your governor, you are not. Lahi-lahi ta mga kaigsuonan, ang kinaiya, praise God, ang kalidad, ang atong mga kaimuan, lahi-lahi kaigsuon, abang sugid lang ta mo, usalan ta diha sa ngalan ni Ginoong Jesucristo. Hallelujah, praise God. O mianhi ka karon mga igsoon. Hallelujah nga empty ka. Nianhi ka nga nating ka. Nianhi ko karon alang nako. Kay doon ako ikikinahanglan gusto kong mapuno. Nakinahanglan kong tubig mga igsoon kay giuhaw ko. Nakadungog pa mo mga kaigsuonan. Wala tayo nakadungog. Nakinahanglan kong tubig kay giuhaw ako. Budagan ko, kay giuhaw ko mga igsoon. Wala ba'y tao mga kahatag na kong tubig, kay giuhaw ko. Gusto kong mapuno, gusto kong makatagamtam. Hallelujah, masulba lang akong kauhaw. Wala ba'y tubig din na mga kaigsuonan. Wala ba'y tubig? Come on, I need water. I need water. Giuhaw ko mga igsoon. Gikan ko sa akong panaw layo. Uhaw kayo ko, gusto kayo ko makainom og tubig. Mianhi ko karong dapita, kay giuhaw ko. Dili ko gusto nga mauli ko uhaw gyapon ko. Ang gusto nako mauli ko. Hallelujah, nga matambalan ang akong kauhaw. Thank you, Brad, nga nakadungog ka sa panawagan.
Christian sigsoon half chapter ni ana, katunga nga chapter ni ana sa mga chapters nag-relate na sa atong standing, sa atong relation sa Ginoo. Musugot mong sa dili, ngano nasulti din ha, nga kinahanglan dili ta magpakabuang. Apan Panginoon magpapuno kita, be filled. Hallelujah! Dili ta magpakapuno sa bino, apan magpakapuno ta sa Espiritu Santo. Hallelujah! Nga mao ni patinga sa atong kaluwasan. Ingon pa sa magungoli na una, makadawat tagahom sa diyang agudkaran ta sa Espiritu Santo. Praise God! Kung atong tanawan ang chapter 1 sa Book of Acts, praise God! Kining mga pagwali, kining mga pagsaysay sa pulong sa Diyos, dili ni sa atong kaugalingong katakos, dili kay hanasta, dili ni preaching contest, dili ni mga igsoon. Ang paningon ng Biblia sa unang Korinto 4:20, ang gingharian sa Diyos dili hinimong palabas. Wala kani-ani ni tanaw kang palabas. Apan ang gingharian sa Diyos pinaagi sa gahom. Kung inani ka, ngamutanaw lang ka. Kung inani maminaw lang ka, kulang pa na mga igsoon. Kung inani ka makaon lang ka, kulang pa na mga igsoon. Kinahanglan makainom ka. Praise God! Ay ko na ito tumoy ang Diyos. Tanawa, pag-abot sa buhat, chapter 2. Grabing mga pagwali, mga igsoon ang naitabo ni Apostol Pedro, mga igsoon. Hallelujah! Halos tanan. Dili lang katong giskutan nga 3,000 nga naminaw. Labaw pa. Pero 3,000 lang ang mga igsoon ang nakasabot. Kung imong himay-himayon, pag-abot sa verse 39, chapter 2 sa Acts, verse 39, kung imo nang basahon nga to sa ubos mga igsoon, nagasulti din ha. Praise God! Nga doon na gyo'y kinahanglanon natong pagabuhaton para mapuno ta sa malaang Espiritu. Doon na tayo buhaton. Do you hear me mga igsoon? Doon na tayo pagabuhaton. This is an Holy Ghost expo and be filled with the Holy Spirit. Oh, hallelujah, hallelujah. Come on, worship the name of Jesus. Hallelujah. Diba? Sa 38, kinautismohan sila, mga igsoon, kanisagop sa pulong. Pababa mga igsoon, nagpadayon sila sa pagwali. O ang uban mga igsoon, gihanhan nila. Giingnan nila kinahanglan. Mulikyas mo. Gikan nining hiwi nga kaliwatan. O nagapadayon sila. Praise God, matod pa sa verse 46. Nagapadayon sila sa paghiusa sa matag adlaw sa templo o pagbahin-bahin sa tinapay. Hallelujah, sa kabalayan. Praise God. Ngayon nangaon sila nga malipayon o putli nga kasing-kasing. Nangaon sila. Adlaw-adlaw na sila sa templo. Mauni buluhaton unta nato kaadlaw-adlaw na ata sa templo. Pero kapos ka sa panahon. Domingo lang ang oras para nimo. Huwebes lang ang oras para nimo. Apan ang Biblia sa atong unang mga Pentecostes, adlaw-adlaw sila sa templo o sa mga kabalayan, nagpahin-bahin, nagawali sa pulong sa Diyos. Pero usahi sa atong panahon karon, kung basahon naman ang verse 47, naitabo. Kay karon mauni, naatuta sa templo sa Diyos. Naatuta na minaw sa pulong sa Diyos. Nahukad na mga igsoon sa lapagan sa lamisa ang pagkaon. Pero ang nangaon mo rabag walay kana mga kaigsoonan. Nagdungo-dungo kay pinansinay, nangaon atubangan. Hallelujah! Nindot ba paminaon sa isa ka pamilya nga nangaon mo, nga nilang pinugtukay mo diya sa inyong pagkaon? Paningon sa Diyos, serve the Lord with gladness. Kinahanglan mga lagad ka sa Diyos, nga malipayon ka mga kaigsuunan, kay mo nang ipagita sa Diyos, ningulaing mga adlaw. Come on, worship the Lord! Oh, napay lang ibuhat mga kaigsuunan, nga nanagdaig sa Diyos, o nahimutan sa tibuok lungsod, o gidugang sa Ginoo kanila matag adlaw ang mga niluwas. Gawas sa trismel, adunay gidugang adlaw-adlaw nga naman,
nagadaig sila sa Diyos, nagaambahan sila sa Diyos, nagkahiusa sila sa ilang una-una, nagkasinaptanay sila, nagkaigugmay sila, nagkasinabot sila, mauna din na revival ni Buto atong panahona, o silang tanan mga igsoon, hallelujah, nakaambit sa katumanan sa propesya, nga ulaing mga adlaw ibubo sa Diyos ang iyang espiritu sa tanang mga honor. Nag-iskot sa cellphone kanina, mas maayo pang cellphone, i-full charge firme. Praise God! Para maka-scroll dugay panahon, mas maayo pang cellphone, i-charge. Inigmata sa buntag, i-charge. Hallelujah, basahon. Pero ang Biblia, hallelujah, naana sa suok, ihagupob na, wanay basa-basa. Wake up, mga igsoon! Romans chapter 13, verse 11, wala ba mo sayod? Nga naanatas katapusan mga panahon, nga haduol na ang pagbalik sa Ginoo, kaysa niya nga pagkupata, hallelujah, nanganagad sa Diyos. Pagmatagikan sa imong paghikatulog, ang Biblia nag-challenge ka na to, magpapuno ta sa balaang espiritu, nga mauni ang patinga sa atong kaluwasan. Uspon ko may igsoon kung niani ka, nga inti ka, ayaw uli, nga inti lang gihapon ka. Kay sigurado, makasugat ka kauling ka ng kauban yung Kristohanon, kumusta brad? Maulang gihapon ang imong tupad. God, nahimuot ang Diyos pag makita niyang puno. Naglimot-limot siya sa kahigira. Nangita may igsoon o bunga. Hallelujah, why? Bunga nakita. Ang gusto sa Diyos puno, kay pagsugod pa lang niya kuman, pagbuhat sa kalibutan, ingon niya punan ninyo ang kalibutan mga katawhan. Hallelujah, wala tuguti sa Diyos mahubas ang tubig. God created the heaven and the earth, and the verse 2, and the earth without form, but the presence of God move upon the face of the water. Gusto sa Diyos na may tubig, gusto sa Diyos na may ulan, gusto sa Diyos nga dunay mga pagtay, mga igsoon nga atong pagaymoon, malindugtan ni mga orasa. Hallelujah! Adlaw, adlaw! Hindi ba magulang mo bang ito, mga igsoon? Before I close, mga igsoon ng aming sa atin, dapat masabta na po rin. You are in the temple of God. Tuo ba muna mo sa templo karon sa Diyos? Ang templo sa Diyos nakarin sa mga lamisa, nakarin sa mga bangko, may igsoon, matagkanto, puno ni siya matupa sa awit. Every room has filled mga kaigsoona. Pero kabalo, once again, ang Diyos ni Soroy sa templo, pagtanaw niya nagkawakat mga igsoon ng templo, nagkawakat ang iyang balay, mga igsoon, ang mga butang dito mga igsoon, na sa iyang purma. Siguro ang lamisa ay sa tunga, na sa kilid, ang bangko ay tamang plastaranan, na din mga igsoon, unsay gibuhat sa Diyos. Kilintuan niya mga bangko, mga igsoon, ang lamisa, ug matod pa nina, ayaw ninyo ning himua kining akong balay nga merkado. Apan himuan niya akong balay, kay kining akong balay tawgon. Hallelujah! Praise God! Nga panimalay sa Diyos. Where is the presence of the Lord? Live in here. Natuwad ang mga lamisa, mga kaigsuunan. Nagatuwad ang mga ginatawag bangko. Hallelujah! Ang atong mga lamisa sa atong paghalad usay wala na na forma. Usay atong paglingkod niya sa pagtuo mga igsoon wala sa forma. Praise God, nangalintuan na mga kaigsuonan. Apan sa Ephesians chapter 4, miingon ang Diyos, padalan ko kamog mga pastor. Pastor, padalan ko kamog mga pastor. Karon ihanin sa inyong mga lingkuranan. Karon tindugo na mga lingkuranan. Di padala si pastor para nato. Unsay purpose? Dili niya gusto nga mga lakat nga hiwi-hiwi. Gusto sa Diyos nga pugmalta. Kusa, ihatag na ko kay pastor.